What's up, it's your baby boy Danson back at it again with another video. Yes! For today's video guys is mag-picture taking me guys, mag-photoshoot may mga Bisaya squad. Kasi lang katik sa dito guys and make-upan na si Princess siya ang una i-make-upan kay dugay daw ma-make-upan si Snake. Ano na yung mga agenda karon guys no, tanawan niyo ang lugar pang photoshoot yun guys. Ano na yung binyas Tara ko mga hype man guys, hype man. Pero ako lagi nag-hype gapon. Mana, mga hype man na luya guys. Mga mag-choir. Mga guys. Hype man. Mana mo setup guys. So, nara si Snake pinda sa to guys. So, i-make-upan na si Snake guys. Nara si Miss Tip. Hi Miss Tip. Nara sila sa Dre guys. Hi Miss Ella. Nara si Chadi. Hi Chadi. Hi baby. Hi baby. Hello baby. Hello daro. Gawpa kay si Snake oh. Din ako po. Lang. Tulog lang. Okay. Ayaw sleeping lang. Wow. Sulaong ko na ron. Gumahan po yung ano. Hi guys, na si Samantha Dre. Hi! Welcome to my vlog. Pagwapa na siya guys. Wapa na, pero nagdagan pa. Wow. So guys, ako na yun na i-shoot. Ako ba mistip? Ako na picture ano. Ako na guys. So tanawan ninyo ang sang transformation niya. And tanawan ninyo ang mga ganap na mo dire guys. Woo! Ako na yung tanan. Price reveal sa among suoton. 1.4, 1.5 na dito na guys. Na pila may kabuok. Sos ko tinag 1.5 na guys. Na sila Junior. Thank you Miss Tip. Thank you El. Ani sir dai, thank you sir. With the power of... Wow. O na guys, mo na mong ipang suot karon tinag 1.5 yun na guys. Oh. Napa guys, tagkuan. Pila niya? Boom, 2.5. Polo shop kuan na siya guys. Sus, samni presyo ka niya. Hi guys, ako na yung make-upan ni Chadi. Ang ano mo? Hi baby. Hi. Hindi kaya mo make-up na ako guys kay. Wala akong make-up artist guys ka na. Kayo. Piyansa mo ni guys, mga Miss Universe, mga modeling yung pang make-upan na ni. Contact lang si Chadi sayang. Ibutan ako sa screen guys ang Instagram ni Chadi. Diba baka baby, nagtaas ko bukso na. Guys. Lumiyan ako smile ay. Thank you very much Bang Smile Doctors Dental Clinic. Wow. Close your eyes and make a wish. Wala mo kailan mas bibigyan kira. Mong itapuhan natin. Oh, go pa kasi Snake. Makailan. Dapat Baby, thank you very much. Chadi number 1 game. Final po to sa book guys. Hair and makeup.
na siya guys, transition. 1, 2, 3. So mao na niya mong outfit karon guys. O nasa DJ sa likod. Ako guys, outfit check. Wow. Kami rin una picturean guys or group. Ambot lang tanawan ninyo niya. Let's go. Bishi. Yan, outfit o. Bishi. Ayan guys. Let's go mga formal lagi taron. Ayun sa matik. Matik, tutorial 1. Hala. Darag kinagapuan kayo. Let's go first kiti boy. Yes. Popo kay camera kiti. Personal food. Wow. Bito no? Oh, kaya na bala ko mas guys. Oh. May gani kay gibawi. Tanawan ninyo ako mga posing guys ha. Guys, lisod kayo na hindi ta ka mamupusing. Sa bagay yung modeling. Guys, si Ketio nasa di. Oh guys, ako guys, Ketio guys. Bishi na ba no? Bishi! So mga din yung mga setup karon guys na si Bishi dira. And money ang guys. Nasa na diri sa likod. Dira po taga-cover. Carry na po guys. Okay. Wow, gupo carry. Guys, si Japet na po. So all welcome. The Kapuno Brothers. Japet? We are Kapuno Brothers. Wow, cutie. SBC. Let's all welcome the Okat Brothers. Oh boy. Bring up. Guys, kami na tanan. 9. Gini ako ba?
Hi guys, marami o first set sa mga pictorial so karon nga on mi diri. So mo na yung mga sudan guys. So lamig guys. Mo na mong sudan karon guys. Tahan sa ta guys kay gutom. Snake, wala may ko. Snake, kutsilyo, snake. Guys, listen po kay kaon. Sakit tay kaon guys. Wala ko nagpuan. Crispy. Napis crispy gamay. Isog kay ko guys. Nabasahin na. Challenge. Challenge. Kan panit sa baboy. Kawa. Ano ba yung broccoli? Wala naman dito. Hi guys, malamig kaon. So, nag-continue na may photoshoot. Paano guys, ang team na mo karon kay kanang denim. Denim guys. Denim blue. So, tapos Kiroy guys, oh. Denim. Opo, Kiroy guys, tanawan niyo. Go! Diba guys? Yes. Guys, mga nilang mga outfit sa denim. Mga ayos ka ba? Mga kapit guys. Batang Quiapo. Batang Quiapo. Tago na lang yung mga necklace guys. Para sa ito, ay Cardo Dalisay. Ay, Cardo. probinsyanong na ito. Diyan na sa ito. Coco Martin. Wow, manang one step guys. Sa denim. And secret po guys. Wow. Always na guys. Kaya lang si Kiateo dito guys niya. Kailangan mag-bubbles. So, mo-support na niya. Birthday mindset sila kay Sawa. Birthday mindset sila pin. Oh, Wala ka ng hangin? ang team na rin guys kay kanang fun. So, mga colorful guys sila. Ano na? Ano palupit niya? 1G. May nagubuan na. Nagubuan na. Mawato eh, matakputan lang. Ayaw na eh. Hindi mo na yung magpapili. Hindi gapon ko. Hindi ako sa guys. Wala na niya dyan. Nalingan ako ng bubbles. Okay, skit kay si Snake. Kagurangan na ibab, bisag di jungle. Dili retreat. Dire-dire. Wala, bright na bigay. Ay, karami. Relax lang ko, nagkuhan naman ko, nag-sightseeing ba? At the same time, tabang sa mga kapwa-tao mo. That's... Kabalan mo siya. Di kay, kawawa na gay. Marag si Barney na katong kuan bitaw gay na si Pig sa Apo, binila po. Barney og si combination. Si Keroy na pa guys, kit kay si Keroy. Hey guys, muna akong outfit sa fun. Nakay sunflower and color yellow and green ko karon. Fun man daw guys. So, happy ta. Kapoy lang. Kapoy lang. Uy, kapoy. Uy, kapoy guys. Hi guys, it's
wrap, makaman na may photoshoot. And napahilo na ng tanan and mudo na may karon sa hotel. So, see you sa hotel guys. So guys, nakabalik kami sa hotel. So, nada may diri nagstay sa Goldberry. Wow, thank you very much Goldberry. Nice na ka mong pictorial guys. Ayos kayo to, dagan kay make outfit jud. Guys, Diba? excited ko na. Dahil doon sa pictorial na yun, makare-reach na namin ang aming kota ng buong squad. Ayun lang, yan lang sang kota. Sila sa lying room guys, sila Snake, sila Bishi Apit. Ay, atong manoktok din nila guys. Hala guys. Wow, tara sila guys. Tara si Snake lang. Tara si Snake. Sila dito. Ay, ganun si Nada. Yun si Nada. Mabash! Ay, mabash na. Pero karang kuhan guys. Kanang ayaw mo, pang giaway ba? Kaya nga niya naman gud may maglambing ni Snake good oh. Ano ba Snake? Kapag ugma ka tong inyong dila sa BGST. Sige. Masayaw na to sila para. Guys, ayun ninyo iba si Dan guys. Kasi si Snake na nagingon guys ha. Kaliper rabaya po na nako guys. nga naapoy mo kisa ko laki kay tagsara ba ay kanang laki baya nga mo kiso bayot. Oh, Oo, bayot. ikaw na lang mukha na ko Snake para ikaw mabash. Sige, dili. Alo. So, ano to guys? Yan na lang ang vlog. See you on my next vlog. Bye-bye!